Sus, kabuang. Pagkalami akin ang bayhan na, oy. Kanang anak sa magtiayon ba? Ba nag-asawa? Ang lami basta ang inahan. Kalami ang paa. Ni bag-o ra ba na silang gibalhin rin dapita. Dito ta na sa amo ang baryo. Karon nahibawaan na kung gibalhin sila diri. Pugay na kay kulangan to yan ang mga bayhana nga maangkon ko na. Bisig sa una-huna lang. Katol akong kamot. Basta akong patintin, gahi. Jesus, lami nga gapaan na nag-akin-akin pa. Padulaan ka, baby. Hukas na, ay parang di ta mailan. Ingan lang nga, malipat na. Naarbang pa na. Patay. Daha. Nakuha magalon. Mulakaw siguro na. Paminaw ko, ug di na magsagob, magpalit nagtuba para nga inig-inom niya, magkalibanga siya. Kay ang tuba para kalibanga. Nya. Akong sundon mayon tang magkalibanga na niya di mauwasan kay ang asawa ako niya puli. Masulo ko na yung tulo. Uy, unsa man diha tumalungag diha ma? Dakwa ba tay bugas? Agoy. Nya unsa may kaunon din nato ani ron mga wa man day tay bugas. O gani day. Asa man yung papa? Ano lang? Ang turok eh. Dre, dre, dre. Ay, kini na lang lansang o pag init og tubig ma kay ato nang lagaon ato nang higupong sabaw ng lansang. Unsa na pod? Ano sa anak? Dili sa diyan tulo ba sa ba niya? Magpalit itong bugas. Kay wa tay malungag. Bugas sa lay sakto ra pod Oh. kay. Papalit ko gasolina. Gasolina sa may gasolina pa nga tay motor. Ina na ino no gasolina sa imuhang tinae. Tuba. Eh, right yun yata ang anak. Ah, palit sa kong tuba ba? Tuba, hapit mo tuba pero bugas gyud ako unahon. Ah, sige pa. Ang kalimting. Isang buwan na lang. Ah, so wala ko. Nya, paisad kalimot og kuan ha palit og hilo ha kay gamay na lang ang hilo sa bakukang. Hilos ba ko kang? Oh, gamay na Ano sa lang. man ninyo kag kadagan pa ba nato? Hala, daghan kay bakukang nga saag ganitong balay pa oy, Mao nang gani. hiluan na mo dayon. Sama May sa. iba na na po niya akong para palit tuba. Ah! Taon ka pa ay. Grabe ako nimo pa unahon na man nimong tuba kaysa sa atong pagkaon. Oh, Diyos. Ah, labi ko kahanga sapat pa sa una nga gamay pa mo tuba ra gyud akong kinahamba. Oh. Pero wa man to mo pasagdian ang bugas, kay siguro man kuno bugas. Kamo na ibahala sa sudan. Bantog ra mo lagaon ron nga lansang na lang kay wa man nimo pasagdayan ang bugas. Sagdi lang kay magdali ko dito. Sige na kay mo dagagdangas. Basta hay kalimti ang hilos bakukang ha. Wala gyud way problema sus. Diwata gyud ninyo sa inyong inahan oh. Hilom-hilom na karon pero sa una sus ba ba di. Mura gyud masinggan. Pagdala dito. Ma, madugay ma manimaho tang kayaan eh. Sige na Ito taga sige ano. tag sige tagkaon na nang higop na sabaw ng lansang. Paitan nga mahana eh. Napasar-pasaran man gud mo nang ingon siya gasolina kuno sa motor. Yung tay motor. Bungot ko niya. Ay, doon na ko'y nalimutan. Nakalimot man di ko nga. Bukid man di kayo ni diri nga mua. Sus. Kinahanglang mag-amping na sila kay sus. Duha ka ba anak ako puro bagyo babay. Nya akong asawa pa. Lisod na, daghan na ra bang mga bakukang diri mga amang napita. Sus mo pagay pakisgot nako. Ang animal, ato ginapadaong ba? Asa man day ay? Pantay ka nako ron. Piti gyud ka aning galon. Uy, mga anay. Di nga po ka magkadagtawag na mo, ma. Mura mamig dusin na kabo kamong anak kay anay mo yung tawag na mo. Mama oy. Karon pa man mo na ko, wa pa mo maanad ako. Ah, mao naman gini kung tinawagan ninyo. Ngano ta day ma ba? Kuan pa. Diyos ko, ano ko mo amahan? Ngano ma? Kay Kaso siguro ko to. Kaya nga naman. Palit ang kuan ato. Wala, ay, Dito oh. ko palit Ay, ang hilos oh. bugas. Say sundi to ma kay basi niya Mao gani sundan. magabian to atur tos tindahan sa tubaan mak Mao gani. kuan. Maduga ni wag itay kauno na ni. Sige, ya. Paghinay ta niya ma. Paghinay ta Kay niya kay na. maglaga sa mi aning kuan oy para nami mahigop-higop sa baw dire. Paitan ni papa oy. Taas ang layas ni mama oy. Liwat di ba? Kalami ang ginuon ko awa mo sila bantay ni apas doon na nila. Sus, kana ging duha ka anak ko. Basta lang niya pa paa. Timing kay ang iyang papa. Nilakaw. Sus, palit itong tuba pagpasirit sa igit. Pastinan ug maangkon ko ng mga bayana. Ako na yung katag-iya ng maisana. Pati ra pa pagkadpapuha pa rin mo yan. Ay, sus. Walang gini pangulitawhan siguro. Kay, gwapo masad ko. Sagot yun anak ko. Problema kay strikta kay inahan bisig nagtalikod, no? No. Nagtalikod mo rin lagi pag nagkatubang. Pareha rin yung naong na buko-buko niya og iya natubangan. Nilakaw na siyang inahan, maapas ko na siya bana. His timing kayo mo ni Bilin. Ang buwak sa pagmamahal. Violet, mura sa akong igit. Kung makasimhot, kuyapan, tungod sa kahumot. Wow. Ikaw, boss. Pang gyud ka naong ha? Ha? Ligawas. Daan pa ka dito sa laing barangay hantod pa dire. Nasundan pa gyud mi nimo. Boss, Ari kay boss. Ano sa isuri kay boss? Dire gawas, gawas. Wala mo. Kita ako buwak si mong anak. Kaya ako Misita ka sa akong anak. mamisita ang Oh, nya nga nung diri man ka nagkamang-kamang. Ako pa man gitanggap daan kay haron ako makitaan ang ilang ka. Ha? Tampat yung tampat dito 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 dito. Dito dito. Boss. Tubang nga ako mga anak. Sila mama day uy, unsa na oras? Ala, unsa man na? Uy, uy, di man lagi natubang palit yung pabang abaw lagi na. Kinaya lang pa uy, kung Sige na ko taon. Wa mo kahinumdum aning noong ha? Day, day. Dre. Wa mo kahinumdum? Ay, kato man ay sige. Kamang-kamang dito po sa atong pikas barangay ng Gikuyan no. O bitaw na abot na dire kay sige ni pangnunggab dito. Sunod gyud gapon na to. Sa mo day? Flowers for you lang ka. Tingatagagwag tayo. Sa iyo lang asad pagmamahal. Bunga sa utot-utot sa kong gugma nga nakulatahan pa. Sa mo diskarte gyud ka. Manoy, manoy. Siluan lang ko manoy kay kugmam ko aning duha ka ay mo anak. Ug nahigugma ka nga di man ka mamisitag tarong Ako lagi magkukubo man ka. Ano Ako lagi. nagkukupo masad ka kuya? Ako lagi gipanid andaan gitan ang ako inyong mga paa nga puti mga puti. Ah, dili din na imo. Lain na na yung entrada nimo. Ay, Kumaw nga niya pa uhaw man kay kung sige ako kulata sa mong papa. Paim na ko bi. Time na, time na. pero Ah, sige, sige, narito tayo, ito tayo. Ako tong sobra na akong katuba. Salamat in town. Ahaway. Unsay pa, unsay pa. Patay ko. Patay ko ani. Uy, sa payan, sa payan, payan na, payan na. Salamat. Kana. Oh, luoy ang taon inom dyan pag-ayo. Ah. Nam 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 nam. Ah, iyong dag inom uy. Ah, Isa man ning Diyos ni. Wa pa mamatay. Huwag lagi ni namatay. Puni, gamay na lang. Puni, puni, pahit na. Nga, unsa din ning ilim nuna? Ano siya kanang Hello man na sa mga bakukang naw. Hello, mga bakbukan. Namatay. Ayaw,